Ang sarap ang utan nga Bisaya. Utan nga puro kamunggay ba. Nakakaon naman ni mga nakakaon naman na guys. Utan nga kamunggay. Tingnan mo ah. Labi na pa rin sa buwan. Sus. Kaya mo lang sarap. Sarap. Utan Bisaya guys. Pating lamia. Labi nagsagulan. Kanang labi nagparisan. Buwad. Ang sarap. Wow. Utan kamunggay penting lang ang labin na uparisag buwan. Wow. Ang sarap. Mga lods. Ang sarap guys. Wow. Pade. Ang paaba. Kuha na. Ano ba? Kuha ko ng paabi. Kuha ng paabi. Ang paasam mo. Paa. Sarap ang paa. Oh my gosh, kalami. Loto na patag sinabaw. Guys, init kayo ang panahon nga. Kinanglan patag-init ka sabaw. No? Ano lang siya guys. Loto na sinabaw. Para ludag ng pagkaon. So, para na. Oh. Ayos, itilawan ko na guys. Itilawan ko na. Sus, diyan na. Ipatangan ko o kamunggay. Para sa ito dyan. Na utan yun. Tawag utan. Sanay kamunggay. Para na. Simple-simple lang. Mora niya ito po guys. Simple lang. Kita mo kita nga. Api kayo sa nabot na to. Na-adin tadi ang. Pagka kunkuhan dito. Kanang pa... Ay nga lang na Kalami ay. Pagka pupot para lagi tagula. Simple lang. Simple na kinabuhi ba? Ates nga Kalami ay. yung pamagi. Meron siya. Kalami. Kamu rin na. Kisa itong kinamagabutan. Ayos na. Pagpalit mo kamong guys pagkati. Ay dagang baligyan to. Kanang Okay, tawa ha. noodles Puro lang pagkukutan nga. Kuhan, kasi kulang pa na kunig noodles. Sarap-sarap. Oh, why noodles? Pinakadabis nga siya. Noodles with kamunggay. Ano siya ay Pinakalami ni siya nga sukaan. Nga kung Pinto mga sukaan idol sa tibok kanang luto na itong kinabuhi dito sa probinsya. Lami, nagikay na siya. Karoon akong gitisting. Kinaw ako. Itaw naman, gikaon ako. Magi. Ano siya? Luto. Oh my God. Simbara ko itong kinabuhi ito. Kita mo pa magambog kayo. Batiya na. Wala, simple. Sarap. Kamu din na. Sarap talaga. Na may dagang kwarta. Pisag bumba pa ba may kanal mo. Basta kaya ako dire. Mawag na siya. Gusto kong sa'yo na Mawag na siya. Huwag kong sa'yo na sa lamisa. May kaunon. Para. Mulai dagang pili. Way, arte-arte ta. Kita mag-arte-arte kay atong nahong di na mausap. Mauri kini. Ano kung symbol nga kinabuhi. Ano na ba uban di pa na malikayan. May uban nga kuha na hilang pa nga anang pangalabuyan tagas ng standards kaya kita wara kung sa inyo nakita sa so, namori yapon simple na tao ano awa isda gid sa gulag daw sili as kamangitan lamiya na isda gid daw sa gulag daw sili ano siya pati lamiya na sa kita kinasat kamunggay ang sumpa ka na talong kayo lamig ka na guys ingnan lang ko guys ingnan lang ko kay andam kong mukhaon sa inyong gilot